Sunod semana na nakatakdang iapod-apod ang fuel subsidy ngadto sa lapas 6,000 ka jeepney ug taxi driver sa reyon. Apan matod sa ubang transport group, dili gihapon kuno kini paigo sa ilang panginahanglanon. Ang detalye sa report ni Kent Abrigana. 24 katuig na nga taxi driver si Nong Nestor. Karong taas ang presyo sa gasolina. Dili na kuno paigo ang iyang kita sa panginahanglanon sa iyang pamilya. Sumura namin ang nakatad og libre sa pasahero. Basta layo among ruta kay wala may backload. So lugi mi sa gasolina. So wala mi mahimo kay kining amo amang good serbisyo publiko man ni. Ang jeepney driver nga si Ray, nabalaka kay kumaabot pa og usa ka gatos ang presyo sa kada litro sa krudo, mapugusan lang kini nga moundang sa pagpamasada. O mangitan lang kog laing trabaho kay og ginana 100. Di naman ginamo na kaya na. Maay na lang kay dunay ihatag nga fuel subsidy ang LTFRB ngadto sa driver sa mga public utility jeep ug taxi nga gitakdang ihatag sunod semana. This will now be the phase 3 no nga gipalapda na sa atong panggamhanang nasyonal ang mamahimong benepisyaryo niani. Kuyog na dinhi ang ato ang mga public utility buses, ang atong mga public utility vans ug kining ato ang mga taxi. Apan matod sa ubang transport group, dili gihapon kuno kini paigo sa panginahanglanon sa mga driver. Kalipay na sa operator o driver. Lipay ang operator nga gitagaan sa subsidy. Pero kay balo siya nga dili ni sa solusyon, dili sa tubag. Panandalian siya nga solusyon para mahulipan ang imuhang kita mo dako ang imong kita. Alang-alang unahon akong gasolina, akong pamilya gutom na. Gikabalak usab sa ubang commuter ang suwestyon sa ubang transport group nga patasan ang plitihan. Lisod po sa mua, gamay lang may sahod. So sa una-una nako, luoy po ng mga driver, so pareha rami naga-work. Matod sa LTFRB 11, doon na kumpanya sa bus nga nagsumite og request nga patasan ang ilang plitihan. Aduna po'y possibility nga mag-rollback by next week no na ako'y nabasa sa news nga adunay possibility, so we will try to balance everything no before making a decision. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao